Hi guys, hello, welcome sa YouTube channel ni Madam Pislat guys, no. Og karong adlaw guys, mag-update ta sa atong mga alaga guys, no. So arita diri guys kay medyo may bagong nanganak nga akong anay. Okay, ato na to guys. Kay nindot sa kay ang panahon karon guys, kay dili gyud ayo init. Dili kaayo peligro, so dara guys. Ang una na kong nisugat na ko guys, si Lalay. O dara, si Laloy day, laki man. Mo ni akong butakal guys. Arita diri may sugod, mo ni sila guys. Medyo mga buntis na, no? Mga buntis. O dara sa ng buntis guys, hapit na sa siya mga anak. O dara. Dara, mo ni siya guys, si Roberta. Si Roberta guys. O mo ni si Roberta. So ubiya si Mohuna guys. Dara si Mohuna. Mohuna si Mohuna guys. Buntis na siya guys. So mga buntis niya sa guys. Pero mga duha pa kabuan ni silang buntis. O di kayo klaro ang iyan, no? So kung kani murag anayono nino ko guys. Kaya ang iyang kuan nindot kay siya anayonon. O dara starter pa nang ipakaon guys nga ultra pack. So, mura guys, mo ni siya guys, ang bagong nanganak guys, bagong nanganak, ang usa ka butakal guys, no? Butakal ako nga usa guys, kaya duha man ni sila. O, kadi dito, balik ko nato ni guys, diasad ang mga buntis. O, buntis ni siya guys, mga buntis ni sila, no? So, aritas unahan guys, kaya medyo na nanganak ba? So, dara guys, nanganak ni si Kunda. Si Kunda guys, o dara, dara, cute sila guys, dara. So mga 12 yun sila kabuok guys, no? Cute kayo. Napag-cute ko dito guys. Apa? Dara. So marami na yung kinabuhi na to sa probinsya guys, no? Mag-anay-anay. So dara guys, dara ya sa ringit-ngit man diri guys, kay nagkuan man murag kauwan nun gini siya karon, no? Kana sila guys mga buntis ni pod, no? Na usa diri guys nga among gipatutoy, no? Gibag-apan na mo patutoy kay medyo dili ka ilog pagtutoy ba, no? So kani anayonon kani siya guys, di ara na anayonon. Mga duha pa na kabuan nga buntis, no? So dara guys, mausa ni siya diri guys, si Jeannie. Jeannie guys, dara. Dara guys. So mga cute kayo guys. Medyo buwang na ni siya guys, mga 2 weeks. So, dira, magpiit. Basta, dili bantayan guys, magpiit. 14 na sila kabuok guys, no? 14 kabuok. So, gahapon pa na siya nanganak guys. Buutan kayo ang inahan guys, no? So, areta dili guys sa mga siparit na paano, mga bago na siya guys. Trapak na itong ipakaon nila guys. Dira. Mga bago ko na sila guys. Una guys. So kani guys, mga duwa pa ni kagbulan. Duwa pa ni siya kabulan guys. So kani guys, anayonon sa ni siya guys. O dapat ito anayonon, no? So karin buntis ni siya na po. Buntis. O dara. Mga buntis sa ni pinapita guys. Dara guys. As kay kaos guys, kabuyab. So dara. Dara ang buha pa anayonon guys, dara. Mga buntis na siya guys, buntis. Ay usa dito ding, no? Buntis. Dire? Ora pa duha dito na, no? So maura ni guys, maura bitaw nang ako tanan nga mga alaga guys. So guys, maura to ang update sa ako ang mga alaga guys, no, nga mga buy ba.
no? So mao na to guys. So kung kinsa may nananaw aning akong video guys, no? So please like, comment and share para naman makasunod kamo sa akong sunod nga ipakita guys, no? Thank you for your support guys, and thank you for watching. Bye bye.